Ang naandang night market nga sagad mabisita sa downtown area ni Dakmen Sugbo, maangan-angan una pagbukas nini. Gitakdaon ta kining buksan karong gabi apan gipadaplin una ang plano samtang hanayon pa ang saktong pamagi. Ang mamaligya sa downtown area karong gabi hawanan pa sa probe tungod kay wala pay barangay clearance o special permit gikan sa City Hall. Ani ang report. Wala may nayon ang tigom sang litwa pa makaabot si Mayor Labelia ganyan buntag kan sa pulong mao gihuwat kung makasugod ba sila sa pagpamaligya panahon sa kagabion. Samtang ipadayag sa Pangulo sa Sisikova, Maria Pino, nga haom lang nga dili una ablihan ang night market aron matarong og hanay ang mga mamaligyaay. Patas usab kuno kung si kinsa og pila usab ang makatinda sa downtown area. Giklaro ni Raquel Arce, Pangulo sa probe, nga hawanan nila ang mga namaligya kung wa kini permiso gikan sa City Hall. Schedule unta ni sila for a meeting karon aron ato ang ihatag nila og unsa gyoy rekwisito sa guidelines nila nga haron malikayan unya sa probe nga adunay clearing nga pagahimuon while sila nagnegosyo. Tara nako kanang angayan pod nga naman hanayon tanato ang tanan kung imong tanaw na sitwasyon karon sa nakita lang nato sa kadaghan sa tao atong tanawon kung ma-accommodate ba kung atong dali-dalion ang tanan hangyo o atong dawaton ang tibok kadalanan di lang sa kulon matindahan no so siguro sakto sad nga malugwayan tara maklaro gyud mahanay unsa og kinsa sad ang angayan gyud nga makatinda sa maong lugar. Samtang giklaro sa probe nga kinahanglan adunay clearance sa barangay ug special permit gikan usab sa City Hall ang mga mamaligyaay. 300 ka mga vendors ang kasamtangang namaligya sa night market. Naamantay na dawat nga message gikan sa city administrator nga gusto ni Mayor Edgar Labelia nga makikita gyud mismo sa mga vendors. Haron iyahang isulti og unsa iyahang gusto sa night market. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.